O mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Mata. Today is Tuesday niya June 13, 2022 niya. Ako mang hinaot nga nag-celebrate ta sa ato ang pagkakalayaan sa Pilipinas niya. I hope nga kuanta atong imuni-muni kung unsay giunsa nato pagkuha sa kalayaan, giunsa nato pagkamit kay daghan man yung mga struggle nga before ta nakakuan sa tong kalayaan diri sa Pilipinas. Sa mga negosyante diha nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor kung diin mo put up og negosyo diri sa mong lungsod. Nya ako mang hinaot nga atong ipadayon ang pagsuporta sa atong administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga konsehalis. Atong ipadayon ang pagsuporta aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay? Nya ang atong Matalom Boardwalk, ako mang hinaot nga atong ipadayon ang pagsupport niini, atong ipadayon ang pagtagad or paghatag og suporta. Sa una 5,000%, atong himuon nga 6,000% guys. Okay? Ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Nya ako magaingon nga ang pagtinabangay sa matag usa mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod diri sa Matalom, Leyte, Philippines. Okay? Nya katong tuas bukid, maghinay-hinay na tagtanong guys. Maghinay-hinay na tag pang tanom-tanom para mas ugpohon makakreate na tagtabo na mas dali na ang ato ang pagtransport sa mga produkto nga gikan sa mga bukid. Ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam motabang sa lungsod o mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.